Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Hello, Sing. Hello? Ricky? Sing, musta? May mo ba nga magkita ta? Ha? Kay nga no, nauli na ba day ka, Francine? Nauli ka na ba? Kung mauli ko, puhon. Ikaw, gyud. Abi na mo naanak ko diha? Oo. Dawi ko kang manulti, murag ni anak ka diri. Wa pa. Wag yun i-approve sa company until now ang akong gi-file nga leave. Abot kung nga no, o unsay hinungdan? Kadili naman unta kayo may basis trabaho. Mao ba? Ngano man kuno sa may ilang rason diha. Kuan, wag may bawo kung nga no. Mura bag, may taga-opisina gyud o kinsa ba ka sa amo mga labaw nga mibabag nga mo leave ko. Uy, Pero sige lang, way problema. Sa madugay ug sa madali. Basin next year, makauli tingali ko diha sa ato. next year. Okay. Okay, sab kung next year na, Francine, no? Paibawalan niya ako kung wari na ka, ha? Kay sugaton ta ka. Sugaton ta dayon ka diha, iniguli nimo. Sugaton ta ka grundalya. Rondalia yun. Oo, sa may gusto nimo magpista ta? Kinsa ra ko ni taon kung ingnon ana Greg. Basta nga ang ako nga kun mauli na ko diha. Ikaw mo'y unahon ako sa pagpakikita. Okay, Sing. Wag na problema. Sugaton ta ka spare ni guli nimo. Magdagog bandas pagsugat nimo. Sa pag-welcome nimo. Aron maligri ta. Ayaw pa makaka, Dodot. Sulti sa tinuod. Ikaw ba ang nagkuha sa kong cellphone nga gicharge din sa sud sa bay? Ikaw ba? Ganon di makamatuo nga ako magkuha. Ganon ako mag-iwan pa sa ngindan, mama ko rin. Nga dili man ako. Dili ako. Buhi ka gyud kaayog bakak da, Dodot. Sukad ka lang maka-eskwela dito sa lungsod, bakakon ka na kaayo. Dako ka na kaayo kausaban. Dili ka na mabangbang sa imong kabakakon. Oras nga ako mapamatud-an nga na makakanako. Makita gyud nimo. Makita gyud nimo. Kuya ni Kuya. Lola, uy. Siya gigipasanginan ni Mama nga nakuha siyang cellphone. Dili magka ikaw ang nagkuha, Myers. Dili la, uy. Saon good na ko ang cellphone ni Mama. Dili magka ikaw. Dili. Dili la kila. Dili magka ikaw. Di way problema. Pero la, murag si Kuya Dudut man gid ang nakuha sa cellphone ni Mama. Unsa? Nakasiguro ka? Kay dili man ikaw, dili pud ako. Ang angman pud og si mama ko rin, nga siya may nangita siyang cellphone. Uy, unsa man ron? Ang akong cellphone lang, nga diya sa akong bulsa. Naay nanawag, basin si Papa Francine. Nahala, kuha sa imong bulsa og tubaga. Kay basin tuod si Papa mo, Francine. Kadiyot la. Uy, dili day si Papa. Si Tito Greg di ay Lola. Tubaga. Sige na. Hola. Hello, Tito Greg. Hello. Hello, Miles. Saturday maron. Way klase. Tito, wa. May noon, aron nga makarelax po mo sa dudot after sa 5 days classes.
og yun tito. Mi tabang-tabang sad mi diri sa buhaton sa bay. Nagtugway mi sa mga kanding, sa kabaw, og nang labapot. Good. Very good yung kay Miles. Yun na. Ano man, may mo bang makasulti na ko sa makadiot si mama ni mo ko rin, ha? Makiksulti kang mama tito? Unta. Kay nanawag man gud sa papa ni mo Francine, dili pa kay bidugay nga kasulti. Nanawag day si Papa Francing nimo tito? Oo, nanawag. O may buot siyang ipaabot ni mama ni mo. Ngano wa man siya mo dito tawag ni mama? Diha pa man miagi nimo. Aha. Kuan, kining karon na ko nung off ang iyang phone. Dili ko na makontak. Maubitaw nga, di asab ko manawag nimo kay pagtawag na ko sa unit ni Mama mo Corina, unattended man. Oo, kay nawa man to ganiyang niyang cellphone. Pero nakita na diri sa tindahan. Mao ba? Sa to, nawa ang iyang cellphone, pero nakita na. O tito, Uy, ganong nawa man. ambot lang. Ihatag na ng mama mo ko rin ang cellphone, Miles. Makiksulti mo ka siya ni mama mo ko rin. Hola. Miles, si Lola Tansang to nimo? O tito, kadiyo tito ha. Kay ako ni ihatag ni mama ko rin ang cellphone aron makasulti mo. Sige, Miles. Og inaday si Lola ni mo Tansang nga may gipasulti si Papa ninyo Francine nako ngadto ni Mama nimo. Kay wa siya kini makakontak. Ha? Sultihin siya, Miles. Kinsa man dito mitawag sa cellphone ni Miles la. Kanong giadto man to niya ni Mama Corina. Si Tito Greg ninyo dodo. Kun mao. Ariyo na ko si Mama la. Ako siya panidaan nga nakiksultin Tito Grigi. Dudot. Say tuyo ni mo. Manong mitawag ka man og dinhi pagid sa cellphone ni Miles. Ay, kaya di man makontak ang imong phone. Sabay tuyo. Tinuod bang nanawag mo si Francine? Ug may buot siyang ipasulti nimo nga rin ako? Tinuod nga nanawag sa Francine nako. Pero lain kini nga kung tuyo nimo. May mo pagmusulti kag diretso. Di si Mama Tansyang sa bahay na may hisabta na bahay nato. Punaan pagididudot kami na matikda na sab. May dugang lang ko anang imong gisulti nako. Bahin ni Dudot. Ha? Unsa ka na? Mitawag siya nako gamit ang imong cellphone. Din akong natubag. Sa pagtuo nga ikaw ang mitawag. Pastilan. Saan naman lang ni nato, Greggy? Di ka musulti si Dudot ini nga to ni Francine. Saan man nato ini? Klaruha na kung Oh, kinsa na? Corina, ang kalit na ginawa. Si problema. May namati sa akong pagpakigsulti nimo, Greg eh. Ha? Kinsa? Kinsa, Corina? bullshit. Salay problema do. Hilom na! Wala ko gusto ko do. Muto na ragani ko. Di ko makatugot apyot na may makaamong sa among relasyon ni Corina. May tabo ng may tabo. Salan dong grige. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!